Sa tibuok tuig, gikan sa pagtaok sa manok hantod sa paggitib sa aninipot, ang mga mag-uuma wala muundang og lihok. Aron ang tanan may pagkaon nga sa tao magpaligon og sa ilang pagpaningkamot. 136,000 ka hektaryas ang parte sa Bohol nga gitagana sa panguma. Apan bag-o lang nga milabay nga huwaw, nakitaan nga dili tanan nga mag-uuma nakabugwal sa ilang mga bao. Daghang basakan ug umahan nga naglutak kay wa gyud intay uwan nga mibundak. Lisod kini kon mahitabo og wala sila madawat nga suporta. Kay kon ang pagpadaghan sa pagkaon ang nakataya, daghan ang gutmon sa kakuwang sa supplies pagkaon. Mao nga gawas sa pagsiguro nga may mahagbong nga uwan, may mga binhi usab nga giandam ug mga pamatay dangan. Sa pipila ka mag-uuma nga nakaani og nakapananggi ug sa mga may fish pan nga may isda nga gibuhi, nagkinahanglan sila og lugar nga kapamaligyaan aron makit-an sa katawhan ang epekto sa mga teknolohiyang ilang giambitan ug ang mga matang og kalidad sa abot nga ilang ikapangaghat sa mamalitay nga katawhan. Dinhi ang tabang sa Sandugo Agri-Fair ang tinuig nga pamaligyaay sa mga magbabao sa kalungsuran nga sa Department of Agriculture gitabangan. Gipadayag pod og usab dinhi ang pagpatunhay sa kultura ug kapanulundan, mga karaang bansay sa pangumahan aron matugkad sa kabataan ang kabalaan sa paghago aron may makaon ug may masud-an. Samtang gitapos kini karon ang 2024 Sandugo Agri-Fair, unta mo santop sa hunahuna sa mga consumers nga kung walay mag-uuma nga magkugi, walay pagkaon nga maani. Ug kung may agri-fair nga himuon, suportahan, duawon ug palitan. Kay aron buhion ang dugo sa mga tawo nga sa atong pagkaon, sila may nagkugi ug naghago. Gikan diri sa Old Airport Agri-Fair sa Tagbilaran, Bohol, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.